Asa ka first na ning away? Una na akong nindula jud sa kuan dira jud sa Manila kay Manila ka diretso? sa Manila kay dira man namay ning contact ko na ko nga ning kuha sa kuha manager nga mga promoter dira sa Team Keyboards Boxing Gym. No to nga una na akong dula April 13 mao to pagsugod na kog dula. Tapos wala pa kaabot og isa ka tuig naka 6 fight na ko sa Keyboards. Salamat gyapon ko sa akong mga manager nga grabe ka supportive sa kuha nga sige hangtod karon supportive sa kuha. Paano ka na-discover na iyong mga manager? Like, ikaw yung dumuol sa kanila or Narapoy ning chat sa kuha nga mga coach ba ning chat sa kuha kung gusto ba daw ko mag-pro professional ana. Maputo kong nasa kung una nga gusto ko mag-pro po ning chat nila. pero sila na bahala tanan ng training, ganyan. Ilan na tanang gasto tanan. Pati yung mga allowance mo. Ilan na tanan. Alright. Sa ngayon, saan ka na nagtitraining? Nagtitraining ako diyan sa Cavite sa Team Keyboards Boxing Gym Saan yan? sa Bacoor, Cavite. Alright. Nandyan yung boxing gym namin.